welcome in our lives. We thank you for always being with us. Holy Spirit, move in our lives. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul, and every day I grow to love you more. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul, and every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart all my life. Draw near to Him this morning. Drawing me closer to you. Nothing your power in you. Nothing more less of His grace. Where I can sing this I worship you, Spirit and in truth. Maayong buntag mga igsoon ko diha kang Kristo. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi nining primero nga Domingo sa bulan sa Hunyo. Then padayon natong sa ulogon ang kaayo sa Dios ug ang iyang gugma ug niniusab nga adlaw atong sa ulogon ang balaang panihapon diha sa tagsa-tagsa nato kapanimalay. So sa pagpangandam sa atong mga kaugalingon atong himayaon ang Dios pinagi sa mugpong awit sa pagdaig gidapit ang tanan sa pagtindog diha sa tagsa-tagsa nato kapanimalay atong daygon ang atong buhi nga Dios. Dagan sa lupa ning kinabuhi may gati nga naghulat biyai ang tanan nimo nga sala magtutok sa daganan mga saksi kanimoy nagabantay dili ka makamunaw dagan sa lupa
Awiton ang pasiunang awit. Dali kamo atong daygon ang Dios nga naghatag sa gugma ug kagawasan ug nagahatag kanato sa pagpakigambit niini ngadto sa iyang katawhan. Atong daigon ang Ginoo nga atong Dios nga nagpakita og ehemplo paghigugma sa labing kabos ug timawa. Dalaygon ang Dios magbubuhat Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Manindog ang katawhan alang sa atong himno sa pagdayeg. Managawit kita sa Dios sa usa ka bagong alawit. Managawit kita sa Dios sa tibuok ngayuta. Managawit kita sa Dios ug pagdaygon ang iyang ngalan. Imandalag ang kaluwasan niya sa adlaw nga tanan. Ipahayag ang himaya taliwala sa tanan nga nasod, taliwala sa mga tao katingala ang buhat kay dako ug takos ang Dios magbubuhat sa kalibutan kadungganan ang alang kaniya ug alang dunusan ang kaligon ug katahon puloy-anan iyang amalaan ug ipahinungod sa Dios tanang puso. Himaya managsimba kita sa Dios, managhalat kita kaniya, managsimba kaniya sa kanunay sa iyang katahon. Kalangitan malipayon, magmayaw sa mga yuta, kadagatan masibakon, musing kita patagan,
usahan ta ang pagampo. O Dios nga labing gamhanan, salamat niini nga balaan nga adlaw nga kami imong giusa, isip imong mga katawhan sa nagkadaiyang panimalay. Itugot Ginoo nga ang among pagsimba kanimo makahatag kanimo sa kahimuot ug gahingkit-an ang among mga kasing-kasing nga matuod nga nagadayeg ug nagapasalamat kanimo. Nanginaot kami nga ang imong balaang presensya anaa karon sa among taliwala aron kini maghatag kanamo sa kaalam sa pagsabot sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Maglingkod ang katawhan sa Dios. Niningatak na mga igsoon ko dakang Kristo, duulo nato ang trono sa Dios, diya sa buhat sa pagsugid o paghinulso sa tanantang kalapasan. Kung ang akong katawhan, ngaghinganlan sa akong ngalan, magmapainobsanon sa ilang kaugalingon, magampo ug mangita sa akong nawong, ug mutalikod gikan sa ilang mga daotang dalan, patalinghugan ko gayod sila o pasayloon sa ilang mga sala. Sa hilom nga pamaagi, atong isugid sa Dios ang atong mga kasaypanan. Make me a servant, humble and meek. Lord, let me lift up those who are weak, and may the prayer of my heart always be, make me a servant, make me a servant, make me a servant today. Mga igsoon ko diha kang Kristo, ang Dios padayon nga naghatag kanato sa kasiguruhan ug pasalig sa iyang pasaylo ug kini ginasaysay diha sa iyang mga pulong pinaagi sa libro sa mga Salmo kapitulo 103 bersikulo 8 ngadto sa 12 nga nagaingon, maluluyon ug mahigugmaon ang Ginoo, dili daling masuko ug puno sa gugmang walay paglubad. Dili siya magsigig pangasaba,
Dili mulungtad ang iyang kasuko hangtod sa kahangturan. Dili kita niya silutan sumala sa angay kanato. Dili kita niya paninglan sumala sa atong mga sala og kalapasan. Sama sa kahabog sa langit, ibabaw sa yuta. Mausab kadako ang iyang gugma kanila nga may kahadlok og pagtahod kaniya. Sama sa gilayon sa silakan gikan sa kasadpan, mausab ang gilayon sa pagwagtang niya sa atong mga sala. Mga igsuon, atong dawaton kini nga gasa sa Dios kanato sa iyang pasaylo, uban sa malipayon nato mga kasing-kasing ug mapasalamaton nga kasing-kasing tungod ka ang Dios nagapakamaayo gayud bisan pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon ng Dios sa ato mga kinabuhi mga igsuon, nadawat na nato ang iyang kapasayloan ug karon andam na kita makigdugtong sa atong kaigsuonan di sa tagsa-tagsa nato nga panimalay, gidapit ang tanan sa pagtindog atong himamaton ang matag usa uban sa pag-awit Enter Rejoice. Enter rejoice and come in. Open your hearts to the Lord. Today will be a joyful day. Enter rejoice and come in. Gather us all in your love. Gather us all in your love. That we be all one body. We gather us all in your love. Glory to God, glory. Glory to God, glory. Because we sung the joyful song. Glory to God, glory. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Today will be a joyful day. Sing hallelujah. Madyaw na hinaat, mga kaigsuonan ko, dagang Kristo, mga Butuanon, mga Karagara region, o sa tanan nga mga Visayan speaking people all over the country, o garang usab sa atong mga kaigsuonan nga kanunay nagsunod kanato sa atong online streaming. Good morning to all of you. O galang usab sa mga kaigsuonan nato nga nagapuyo usab sa lapid sa Luzon, magandang umaga po sa lahat. O sa mga Surigao-non nga nagasunod usab kanato, nga naga-tune in usab uban kanato, o naga-like o sunod o sa replay, maladyaw na buntag sa ijuhurot o may buntag kanatong tanan. So sa ngalan sa atong pastoral team, among ipaabot o ang among panimalay, among ipaabot ang among mga pagamusta, mga paghinaot, nga na kamo kanunay sa mayong panglawas. Bisan tuod, ani ana kita sa modified general community quarantine. Aduna pagyahapon kita yung mga guidelines o protocol sa hinatong subayon o hinaot kita nga humani ining June 1 to June 15 kung usaman ang nagapaabot ka nato o humani ng madlaw mo ana na kita sa new normal
o pagpadayon isab kita pagpadayon sa atong public worship service ug unya amo rang ipahibalo ang mga pamaagi unsaon nato nga ma-maintain nato ang social physical distancing o ubang pang mga guidelines o protocol sa kinanatong nga subayon aron usab maiiway kita sa pag spread out nining emerging infectious disease ang COVID-19 pandemic. Maginaot kita nga ang Ginoo spare kanato nining usa ka tiaw nga kahimtang sa ato nga eskutanang panglawas. Ang mapasalamaton kita sa atong nagadumala sa atong pagsimba karong nga buntag. Of course, na diha ang leadership sa atong pastoral team. Of course, ang atong broadcast crew sa kanunay sa ilang padayon nga paghatag sa panahon sa paggamit silang abilidad aron mapadayon ang atong pagsimba pinaagi nining usa ka pamaagi sa social media platform nga nakatabang kanato aron ang ebanghelyo sa Ginoo mapadayag gayud sa matag usa kanato. Ug ato usab ipaabot ang atong pagpasalamat sa pamilya ni Mr. and Mrs. Roy Abonitalia ug ang tibuok panimalay nga paambit gihapon sa mga bulak nga nakahatag og kanindot o katahom niini. Og tungod niana pasalamaton kami sa inyong walay puas nga hatag sa lapi pinaagi ning maong bulak nga nakahatag kanato sa katahom sa atong pagsimba sa atong buhi nga Dios. Ug alang usab sa atong anthem karon nga buntag atong pasalamatan ang chancel choir sa mga na-record nga mga choir pieces o rendition nga haom usab sa atong pagsaulog panahon sa Pentecost o Trinity Sunday today. Ug alang usab sa atong pakigambit sa Partory song si Jelina Sidinyo, no, nga mo'y mapaiambit usab kanato nini nga kabuntagon. Sa laing bahin, buot natong ipabot ang atong mga greetings sa nagasaulog sa ilang adlaw na tawhan karon nga simana. Karong adlaw si Parson Basalo, si Erlin Dison, si John Christian M. Turalba. Sa Pizza Otso, si William Saldivar, si Christopher Porico, si Sariri Saligumba, si Regen Abihero, si Julius Renyin, si Michael Asibo, si Andrew Diamante, o si Christian Angelo C. Palge. Sa Pizza Navy, si Eugene Sahor, si Florence Jane Suson, King James Owayan, and Helen Martinez, Julian B. Cabarubias, o si Bia Vanessa T. Dilima. Sa Pizza Jess, si Charity Haban. Sa 11, si Cilia Pisalboni, si Lemcy James Manginsay, si Kasley Lee John Damiao. Sa Pizza 12, si Hannah Janica Taglukop, si Totsi Sopirada, si Kir Henrich Llanos, o si Archimini N. Rias. Sa Pizza 13, si Myrna Macbaclay, Alberto Nunan, Fralyn Abelio, Annalen E. Obonio, o si Angelo Dave Piscala. O galang usab sa nagasaulog sa ilang wedding anniversary karon nga simana, karong adlaw si Mr. and Mrs. Crisantri Llanos, si Mr. and Mrs. Francisco Haban, si Mr. and Mrs. Al Hortero, si Mr. and Mrs. Judenes Sigondo, o si Mr. and Mrs. Dante M. Carlos. Sa Pizza Nuevi, si Mr. and Mrs. Charlito Lubo, si Mr. and Mrs. Romeo Martinez,
Suggest si Mr. and Mrs. Ri Ilogsong, si Mr. and Mrs. Vicente Guelas, o si Engineer and Mrs. Sigfred G. Kalinawan Jr., o sa pitsa 11 si Mr. and Mrs. Dominador Conson, o sa 12 si Mr. and Mrs. Ando Katsumi, o Mr. and Mrs. Mrs. Esther Arcares. So mao ni ang ato mga kaigsunan nga nagasaulog sa ilang adlaw na tawhan o sa ilang wedding anniversary. Ato silang pahilipayan pinaagi sa pag-awit og birthday song and Sweeter as the Years Go By. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sweeter as the years go by. Sweeter as the years go by. It's our polar deeper. Jesus' love is sweeter. Sweeter as the years go by. Sa dugang natong pagtagad, bisan tuod aniya kita sa Modified General Community Quarantine. Di pa gyud gihapon ana sa normal ang atong kahimtang, apan mabasalamaton ta kanunay sa Ginoo nga ang iyang paglihok sa ato mga kinabuhi nagmadaugon o naghari. Tungod diana, palipayon kami ingon nga kabahin sa ministerial circle sa simbahan sa inyong padayon nga pagsuporta, paghatod ug pakiambit sa inyong tithes and offerings nga ang atong weekly operational expenses wala gayud nato natagbo gayud nato ang tanan natong gikinahanglan. O gikan sa kinhiladman nga bahin sa among kasing-kasing o sa among unahuna among ipabot ang among mga pagpasalamat. Sa laing bahin sa ato mga pagtagad, ang atong midweek prayer meeting magapadayon karong pizza Jess alasay sa sayong kagabion og ato nang iabli ang atong sibahan tungod kay sa naandan di mampod gihapon moabot og 50 nga mutambong dinhi sa atong sibahan. So ato gyud nga ma-meet ang 50% attendance sa atong public worship og sa gihapon taliwala nga atong iabli ang simbahan sa atong member meeting. Padayon gihapon ang atong online streaming. No, while gasimpa kita padayon ang atong online streaming aron usab kadtong mga kaigsunan nato nga dili maabtan sa makanhi o dili usab maabtan o hanay sa atong media meeting makasunod gyapon nato pinaagi ning atong social media platform diya sa UCCP Facebook page o sa Messenger nato aron usab mapaabot ang atong mga concern sa atong mga kinabuhi. Kung ano na mo'y mga lampuanan, palihog sa post sa inyong concern pinaagi sa atong mga kabang pastor, si Pastor Jerusa, si Pastor Marjon, o kung gusto mo communicate sa ako, iagi lang og sa akong cell number kay wa manggoy Facebook account. So hinaot nga masabtan nato ni o mapaabot ninyo na aron usab ato matagaan sa pagtagad ang inyong mga concern sa inyong mga kinabuhi. Tungod kay ana pa magyapunta sa modified gihapon nga kahimtang sa quarantine nato, ang atong Butuan United Social Incorporated padayon ang iyang pre-listing o sugod niya itong pizza 1 hangtod sa pizza 15 sa Hunyo
o wala pa ta nagadawat o payment sa inyong registration fee or baka tuition fee o sa kasamtangan aduna tay 53 ka mga kabataan nga nagpa-enroll pre-listing o hinaot nga atong mahibawan man gihapon nga ang atong DepEd aduna naman sila gipakalaog nga modalities of learning ug usa niya na ang nangitawag og blended learning o ang atong eskwelahan pwede ta nga makahimo niya ng usa ka modality of learning. Manghinaot ta nga kadtong atong mga old students nga gawas niya atong na complete sa ilang elementary school atong gidapit nga mo padayon sa pag-enroll sa atong eskwelahan ug labaw sa tanan kanang atong mga kabataan nga pwede nang ma-enroll sa elementary basic education, pwede nang magpa-relisting ka mo aron ma-prioritize ang inyong mga anak. Tungod kay wala pa man tay annual assembly nga gihimo, ang atong konferensya pinaagi sa atong opisina sa atong CM, si Reverend Aldrin Isobita, adunay gipatigayon o gischedule nga council meeting karon kining umabot June 20, 2020 at 9 AM o ang atong simbahan sa Butuan mao'y host niini nga tigom tungod kay sa naandan unta yadtong March 20 ani man ta himuon ang atong conference council meeting pero tungod sa COVID-19 wala mamadayon o wala pod madayon ang atong annual assembly, so ngoni ang mga schedule nga nagapag-abot sa unahan, no? Hinaot nga tagaan kita og pagtagad. Ang mga nahimong aksyon sa council sa meeting niadtong Sabado o kagahapon ato ra kini announce karong umabot meeting for meeting nato para gyud mag-guided ta sa angay natong paghimuon kay i-plaster pa man ang mga proposal labi na unya sa resumption sa atong public worship. So manghinaot ta nga buligan kita sa Ginoo nining atong tinguha aron sa pagsugod nato sa new normal, matagaan nato ang pagtagad ang atong hiniusang pagsimba. Sa katapusan, buot na akong ipaabot sa ngalan sa akong pamilya, akong ipaabot ang akong papasalamat kaninyo, of course sa akong mga kaubanan ni Pastor Girosa, Pastor Marjon, sa tibuok staff sa church, sa buksi, sa tanang mga membro sa simbahan nga nagaampo, nagapaabot sa inyong condolences. Pero alang nako o alang sa among panimalay dili condolences ang among gusto madungog unta, ang among gusto madungog congratulations. Kay alang nato patumpang Pablo sa Pilipos 1:21, kay alang kanako ang kinabuhi mo si Kristo o ang kamatayon mao ang kadaugan. So masakit man sa among kasing-kasing nga kami biyaan sa among amahan, apa nagpasalamat mi nga siya nagmanaugon na sa iyang pisikal nga pagantos o nagaan ang among kasing-kasing kung unahuna tungod sa iyang mga pagampo o tungod sa iyong suporta pinansya o moral nga iyong gipakita o hinaot kami labi na sa among inahan nga mga artistahin kaayo, labi na sa panahon nga lubong gusto mo apelidog lubong nya kung saglahon masuko. Apan bisay niana malipayon mi nga mopahiluna sa among amahan karong hapon alauna sa saktong sa tataklang panahon unya dito hinihimuon sa Kitsaraw Cemetery o magaampo kami nga maayong panahon ano sa mapatigayon ang among amahan dito sa iyan ang walay katapusang kapahulayan sa lubnganan. So dili namo hikalimtan ang inyong mga pagampo bisan tuod kung natapos na bata sa posibleng nga akong pastoral charge diri sa Butuan adtong Mayo 31, pero tungod sa holdover status or capacity wala gyud mo nagpanuko sa inyong
pakigambit ingon nga kabahin nga igsuon nini nga simbahan dinhi sa Butuan. Sa makausapa, daghang kaayong salamat sa inyong pag-ampo, sa inyong suporta pinansya o sa pagdasig. Kanamo pinagi sa pag-post, sa mga messages, o uban pa nga mga pamaagi aron usab mapaabot ang inyong mga pagtagad. To God be all the glory. Amen. Mga igsoon ko di akang Kristo, atong andamo na atong kaugalingon sa atong pakigdugtong sa atong buhi nga Dios, ning buhat sa pagampo ug ato sa ilakip sa atong mga pagampo ang panimalay sa mga Monte de Ramos tungod kang nanay nita nga nagmasakiton karon anaa sa Balay Tambalanan sa MG Santos Hospital. Atong ilakip siya sa pagampo nga ang healing power sa Ginoo yang mahuptan. O sa tanan tong kaigsuonan nga wala ma-mention ng pangalan nga ana sa kaloy sa kalawasan, diya sa ilang mga panimalay o ngon man sa mga tambalanan. Ato sab i-pray ang panimalay ni Pastor Baluka nga makabaton sa comfort sa Ginoo, paghupay silang kasing-kasing tungod sa ilang minahal sa kinabuhi nga nauna kanato ngadto sa atong buhi nga Dios. So gidapit ang tanan sa pagpakigdugtong sa Dios ning buhat sa pagampo. Magampo kita. Diha lamang kanimo labing gamhanan ug balaan nga Dios. Makaplagan namo ang kahapsay sa among kinabuhi. Diha lamang kanimo makaplagan namo ang kalinaw, ang kalipay, ang kadagaya, ingon man ang imong presensya nga maoy nagasustain sa among mga kinabuhi matag adlaw. Dalay gun ikaw ning kabuntagon ning among hiniusang pagampo nga among ipadangat kanimo uban sa among hiniusang pagpasalamat sa tanan nimo nga kaayo, sa tanan nimo nga pagpamuhat sa among kinabuhi, bisan taliwala ni among makuyaw nga kahimtang nini nga kapanahunan sa tibok kalibutan. Apan padayang kaming nagmalipayon, padayang kaming nga nakabaton og kalig-on sa among pagtuo o kadasig sa pagpangalagad tungod kay ang imong gahom pinagisabalang espiritu padayon nga nagalihok sa among makinabuhi. Salamat o Dios nining tanan ug ning kagayunan nga kami makasimba kanimo o Ginoo. Dungog o himaya imo gayud hangtod sa kahangturan. You are our marvelous God, our awesome God. Glory and honor be yours now and forever. Ginoong Dios, dawata nga among mga pagpasalamat o pasidungog ug dungga nga among pagpangaliyadya kanimo. Bisan pa sa mga kadaugan nga among nahuptan, ginagmay man o dinagko nga mga kalampusan, taliwala sa malisuro nga kahimtang, ikaw gayod o Ginoo naga-sustain sa among kinabuhi ug nagahimok kanamong madaugon labi na sa among malahutayon nga pag-alagad ug pagtuo kanimo. Salamat ing kagayunan nga diin padayon nga imong ikiling ang imong magdulungog sa matag usa kanamo. Samtang kami magasulti kanimo, magapadayag sa among mga paghangyo. Una among ginapangaliya o Dios ang matag panimalay nga nahimutang sa kanilang mga dapit nining syudad sa Butuan, sa Tibok Agusan District Conference, sa Tibok Nasod, sa Tibok Kalibutan nga karon nagahiusa sa pagsimba o pagpangaliya kanimo. Itugot panalanginan mo ang matag banay, panlanginan mo ang ilang mga pagpamuhat sa matag adlaw o gitugot panlanginan mo ang mga kabataan nga anaan hiusa sa mga panimalay o bisan pa ang mga kabataan o mga kaanakan nga nahilayo sa matag usa ka banay sa nakanlaing mga dapit tungod sa trabaho, tungod ning COVID-19 o bisan pa ang among mga kauban sa banay nga atuan nagtrabaho sa lain nga nasod. Pada namong gipangaliya ang imong pagbugkos sa matag panimalay sa imong gugma o paghatag kanila sa paglaom o kasiguruhan nga ikaw ang among labing gamhanan nga Dios haduol gayod sa matag usa kanamo o kami nabugkos gayod sa imong gugma o kaluoy.
Salamat ini nga takna sa imong padayon pagpanalangin sa imong simbahan, sa tanang Kristohanong simbahan, nga wala gayud mo hunong diha sa pagsangyaw sa imong mayong balita sa kaluwasan o sa imong ebanghelyo. Ang tanan nga mga church leaders, mga pastors, mga bishops, o ang tanan nga nagapamuhat alang sa imong kahimayaan o Dios, ang mga church staff, ang among crew sa live streaming, Lord, si Igsoon Kokoy o si Igsoon Lesel nga naga-offer gad sa ilang life nga na kanimo, ingon man ka namong tanan nga mga church pastors. We continue to pray for your blessing, guidance, and wisdom biapan each of us. Gihatag ka namo ang paglaom nga ang among mga pagpangalagad, among pagpamuhat alang sa imong kahimayaan, dili mo labay nga kawang. Itugot o Dios nga kining pagsibya sa imong balang pulong mapabot gayod sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Aron ang imong makatawhan makabaton sa paglaom, kadasig, ug makabaton sa lahutay nga pagkinabuhi, uban kanimo ug uban sa mga mahal sa kinabuhi. Salamat o Dios sa imong padayon nga pagpanalangin, bisan pa sa nagasaulog sa ilang mga birthdays niini nga simana nga umaabot o Ginoo. Salamat sa gasa sa kinabuhi sa matag usa. Ihatag mo kanila ang kalig-on sa lawas, kalig-on sa pagtuo, kalipay o kadasig sa pagkinabuhi, uban kanimo og sa ilang mga banay. Padayon kami nagpasalamat usab sa tanan nga naga-celebrate sila mga wedding anniversaries, o God. Itugot igasa mo kanila ang imong makanunayong gugma, ang gugma nga dili gayud molubad nga may magabugkos sa bana ug asawa ug sa tibok nga panimalay. Itugot ikaw magahari silang kasing-kasing sa kanunay aron ang banay nga imong gitukod alang kanila, banay nga adunay kalipay, kalinaw, kadagaya sa kinabuhi. Salamat silang pagkinabuhi nga diin midangop gayud sila diha kanimo sa tanang panahon. Padayon kami Ginoo nagahangyo kanimo sa imong pagpanalangin usab sa tanan nga mga katawhan nga nagalibot kanamo, bisan pa o Dios kadto mga katawhan nga nibiktima ning COVID-19. Padayon kami nagapray sa imong healing power nga ilang maangkon o Dios. Salamat sa mga nagaamuma kanila, sa among mga frontliners, mga doctors, medical practitioners, mga nurses nga nagahatag silang panahon, pusog ug talento alang sa maong mga biktima sa COVID-19. We continue to pray, O God, that your blessings be upon them, that your healing power be upon them, sa tanang frontliners nga maangkon nila ang imong proteksyon. Padayon kami nag-pray sa tanan nga nagahimo sila mga tahas, ang mga Armed Forces of the Philippines, PNP, ang mga LGUs, DILG, ang mga committees ng gitahasan, IATF, o bisan pa ang among pamunuan sa nasod. Nagahangyo kami sa imong padayong paggiya kanila sa magahimo sila sa mga desisyon, o Dios, alang sa ikayo sa tanang katawhan. Itugot imong balaang espiritu magakunsad sa matag usa aron o Ginoo ang mga desisyon nga mahanay, ang mga palisiya nga mahanay, tukma sa imong kauboton o Dios, ug haom kini alang sa panginahanglan sa katawhan, diha sa kasiguruhan ug sa imong proteksyon, ilalom sa imong pagmando. Salamat o Ginoong Dios sa imong pagpanalangin sa tanang katawhan nga din pa rin namo nga ginaatubang kining maong COVID-19 pandemic. Itugot o Ginoo nga maana ang kalig-on o kusog sa panglawas kanunay sa mga katawhan. Itugot ana ang paglaom sa kinabuhi. Itugot ang imong kadagaya magaabot sa matag panimalay taliwala niining mga kalisod o kawaladon karon nga daghan nga mga katawhan nga walay trabaho tungod niining COVID-19 pandemic. Itugot o Dios nga ang among panggamhanan makakita og pumaagi aron nga mahibalik ang mga katawhan sa ilang mga trabaho ug masangkapan ang mga panginahanglan. Salamat o Dios bisan pa sa imong padayon nga pagdasig kanamong tanan. Salamat nga niya na kami sa modified quarantine, hinaot o Dios nga kami magmaigmat ug magmatngon nga maliyo kami sa tanang katalagman. Hinaot nga padayon namo nga tamdan ang mga safety protocols aron ang katawhan mahimong adunay kasiguruhan. Hinaot o Dios nga giyahan mo ang tanang katawhan nga muhimo kami sa among mga safety measures aron o Dios nga ang matagusa mahilayo
nining COVID-19 pandemic. Tabangi kami og Ginoo nga kami magmatinumanon, musunod gayod kung unsa ang makaayo di lamang alang sa among kaugalingon, makaayo usab sa tanang katawhan o sa tibok katilingban, bisan pa sa tibok kalibutan. Pero kami naghangyo sa imong pagiya sa tanang mga nation leaders nga nagahimo sa mga desisyon sa pagsumpo ning COVID-19, hinaut giyahan mo ang tanang kanasuran nga diin ang ilang mga pagbati panguna-huna mahimo gayon nga tukma sa imong kaubuton. Tungod kay nagatugid kami o Dios nga ikaw ang labing gamhanan nga Ginoo nga nagamando sa tibok kalibutan. Nagalaom kami ug nagahulat kami nining COVID-19 pandemic nga mawala na nining kalibutan pinaagi sa imong intervening power and presence, Lord. Kaya kami nagapray nga itugot nga maabot gayud ang panahon nga kining COVID-19 pandemic muhunong na ug pangbiktima sa mga katawhan. Salamat sa imong gahom. Salamat o Dios sa imong kaluoy kanamong tanan. Salamat sa imong gugma nga kami mapanalipdan gikan sa tanang katalagman. Dalaygon ikaw usab nga magapanalangin bisan pa sa banay ni Pastor Baluka tungod sa ilang mga kasub-anan nga diin na sinati nila ang ilang mga kasub-anan sa pagbalik gana sa Ginoo sa ilang amahan si Tatay Salvador Baluka Sr. Parehan kami nagaampo sa imong makapabag-ong gahom pinagi sa imong balang espiritu nga magapamuhat diha sa kasing-kasing o sa tibuok nga kinabuhi sa tanang membro sa panimalay sa mga baluka o mga augis. Hinaot o Dios ang imong comforting presence ilang maangkon o hinaot o Ginoo ang imong paglig-on kanila nga tanan nga din taliwala niini nga kahimtang anaa ang imong presensya magahatag kanila sa paglaom. Bisan pa kang Nanay Nita Montidiramos nga nakaron sa MG Santos Hospital, itugot Ginoo ang imong balang makamot magahikap siyang kalawasan, maangkon niya ang kayuhan gikan kanimo. Palanginan mo ang tanan nga mga doctors nga nagaamuma kanila, mga medical practitioners. Palanginan mo ang mga tambal nga gidapat siyang kalawasan, may mong instrumento sa kaayuhan. Bisan pa sa tanan nga nasa kaluya sa kalawasan o Dios, diha sa ilang mga panimalay ug sa tambalanan, itugot o Ginoo ang imong makaayo nga mga kamot, magahikap kanila nga tanan. Aron mahibalik ang kapiskay sa kalawasan, mahibalik ang ilang mga kadasig, di lamang silang kaugalingon, kundi mahibalik ilang kadasig sa pagtuo, pagsalig o pagpangalagad kanimo. Salamat sa imong pagmahal kanamong tanan. Salamat sa imong pagpamati sa among mga pag-ampo, bisan ang wa malitok sa among mga bil, amo kining gidangop diha kanimo o Dios. Sa tanan nga naga-follow ni ining live streaming o Dios, amo kining gipangaliya nga itugot panalanginan mo ang tibuok nga kalibutan, ang tanang katawhan nga naga-follow nining live streaming nga ihatag mo kanila ang kagahom, pilagi sa balang espiritu nga sa panahon nini nga pagsimba anagayon ay imong presensya nga magadasig maghatag kanila sa kalipay, bisan nagkalagyo kami tungod sa distansya, tungod ng COVID-19, apan haduol kami sa matag usa ug haduol kami kanimo tungod kay imo kaming gibugkos sa imong gugma. Karon magapamati kami sa imong balang pulong, pinagi sa imong alagad, ang among senior pastor, Pastor Baluka, hinaut andamon mo ang among mga kaisipan o kasing-kasing nga andam gayud mo dawat sa imong balang pulong o gamhi kami sa imong balang espiritu. Ingon man ang imong alagad nga magpakigambit, ihatag kaniya ang kaalam nga Dios nun. Hiusa kaming tanan karon nini nga buhat sa pagsimba, diha sa pagpasulungog sa imong ngalan, diha sa paghatag og pasalamat kanimo og pagpaminaw sa imong balang pulong o Dios nga diin nagahatagad kanamo og paglaom sa kinabuhi. Salamat sa imong pagpasaylo sa among kalapasan. Salamat sa imong pagpamati sa among mga pag-ampo. Itugot ikaw magatubag kanamong tanan. Amo kining ginatugyan ginasaligda kanimo og padayon kami o Dios nga magapaabot sa among himaya og pasadungog sa imong gamhanan nga ngalan. Kini ang among pagpangaliya, among gipadangata kanimo nga tanan. Pinagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen ug amen. Panimati ang among mga
Gidapit ang tanan sa pagpanindog alang sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Sumala sa pagbasa. Ang pulong sa atong Ginoo nga atong pamalandungan ikuto dato sa pulong sa Dios sumala sa Hebrehanon kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 3 ug muloksuta sa 9 hangtod sa 12 o sa Ebanghelyo sa atong Ginoo sumala ni Mateo kapitulo 6 sa 5 bersikulo 16. Hebrews 6 1 to 3 9 to 12 o sa Matthew 5 verse 16. Nagaingon, busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan og dili kita magpabilin sa unang ang-ang sa mensahe nga Kristohanon. Dili nato balikon ang mga pagtulunan may tungod sa paginunsol gikan sa mga buhat nga mosangpot lang sa kamatayon og ang mga pagtulunan may tungod sa pagtuo sa Dios. Dili nato balikon ang pagtulunan may tungod sa mga bunyag, sa pagpandong sa mga kamot, o pagabanhaw sa mga patay, o sa hukom nga walay katapusan, o buhaton takini kung mutugot ang Dios. Apan mga igsoon, bisan ko nagsulti kami sa ingon niini, wala kami magduha-duhang bahin kaninyo. Nasayod kami nga anak kaninyo ang maayong mga panalangin. Ang Dios makiangayon, dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa inyong paghigugma kaniya, nga inyong gipakita diha sa pagtabang o sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig kakistuhanon. Dako ang among tinguha nga ang tagsa-tagsa kaninyo magpadayon sa inyong kadasig hangtod sa katapusan aron matuman ang mga butang nga inyong gilauman. Dili kami buot nga mga tapulan kamo, kun dili gusto kami nga mahisama kamo ni adtong nakadawat sa saad sa Dios pinaagi sa inyong pagtuo o paglaom. Busa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga mayong buhat o daygon nila ang inyong amahan nga tua sa langit. Mao kini ang mga pulong sa Ginoo. Some people try to listen
Trinity Sunday o Pentecost season. Mao kini ang sentro sa pagmamalandong sa atong iglesia sulod sa 50 ka adlaw sa dihang mikayab ang atong Ginoong Kristo gikan sa iyang mga apostoles ngadto sa iyang himaya. O sa iyang pagkayab siya nagtugon nga kinahanglan sila mag-andam o magpaabot sa ilang malalaban nga mao ang Espiritu sa Dios. Ang Pentecostes celebration mao kini ang panahon diin ang paggahom sa balang Espiritu anaa sa mga magtotoo o naghatag kanila sa kadasig sa pagtuman sa ministeryo ug misyon ni Kristo. Bisan tuod kung anaa sila sa usa ka emergency situation sa ilang buhi. Tungod kay ang pagtuong Kristiyano dili pa man official legal religion sa ilang panahon sa Roman Empire. Sa lang bahin ang Pentecost season mao kini ang paghatag kanato sa pag-ila nga ang iglesia nahimugso. Sa laktod, ang Pentecost season mao kini ang pagkatao o birthday sa simbahan sa atong Ginoo. Pinaagi sa pagahom o pagdasig sa mga Kristohanon sa dihang ang atong Ginoo mikonsad na o miadto na sa iyang himaya. Ang Pentecostal sa lang bahin dili lang kini simple sa pagsaulog sa ilang pagpadayon sa kinabuhi og ministeryo ni Kristo, kundi aduna sila'y kaisog nga mopadayon sa ebanghelyo sa pagsangyaw sa tibuok kalibutan taliwala sa pag-antos o kamatayon nga nagapaabot kanila. The Pentecost scenario is the most profound and powerful experience that they were sanctified to intensify their task for the proclamation of the gospel of Jesus amidst precarious situations. Mga igsoon, ang kalibutan sa pagkakaron anaa sa gitawag og health emergency situation because of COVID-19 pandemic. But the question is, what can we do as a church to help this situation? May usa ka sugilanon ni Frank Mihalik, usa ka pari sa usa ka SBD, Community of Faith, nga nakasakay og usa ka airplane. Siyempre kung usa ka airplane mingaw man gid na, walay gamay kinanaas, ang tanan seryoso, o siyempre mas seryoso kay laminag mo take off na mag-goal mangita ng uban nga basig di kalupad. O samtang kalupad ang airplane, ningon ang usa ka pursuer nga aduna bay doktor dinhi kay adunay emergency situation. Kaya siyempre, tinanaway ang mga tao kung aduna ba yung medical doctor nga nakasakay sa mga aeroplano. Tanaw ni Frank Mihalik, wa manggibis ang usa nga miadto dito sa lubot nga party sa airplane. Siya miadto sa pursuer, ningon siya nga, "Ma'am, pari ko ma'am." Pagtanaw sa pursuer sa pari, ningon siya nga, Di ka medical doctor padre sa imong undergraduate, di ka doktor, di ka medical doctor, dili pari ko sa usa ka kongregasyon sa Roman Catholic. Ningon ang pursuer, "Not yet this time, padre." Not yet this time. Ang buti pasabot sa emergency situation, dili
sila sa makuyaw nga kinabuhi. Di pa panahon, padre, nga mag-ampo ka. Kaya naata sa kakuyaw sa kinabuhi, kung dili ang among ginahanglan, usa ka medical doctor kadunay gitabang. Mga igsoon ko dagang Kristo, ania kita sa usa ka health emergency situation. Dili lang health physically nga critical ang atong kinabuhi. Bisan diha sa economic o religious and faith situation. Sa laktod ang atong tibuok pagkamao ani ata sa usa ka critical nga kahimtang sa atong kinabuhi. So tinuod, ang COVID-19 pandemic, usa ka emerging infectious disease, usa ka virus nga dili makita, og kining maong virus dili lang makapatay sa atong lawas kung matakbuyan kita niini, kundi ang epekto niini diya sa ekonomiya. Mabitaw ng taliwala sa krisis, may pakanaog ang atong presidente pinaagi sa IATF nga kinahanglan mo adto na kita sa modified general community quarantine tungod kay i-balance nato ang atong pag-aras sa problema sa lawas o pag-aras sa problema sa ekonomiya. Atong i-balance ang panglawas o ang ikomunikanhong kahimtang sa atong kinabuhi. Mga igsoon, dili lang health issue, dili lang economic issue, kundi usab-usab kini sa gitawag og religious faith issues. Ngano makaingon man ko mga igsoon? Tungod kay sa dihang balik-balikan nato ang teksto, sa dihang nikunsad ang Espiritu ni Kristo sa kinabuhi sa mga magtotoo, nadasig man sila. Taliwala sa mga pag-antos, mga krisis, sa kinabuhi, ngayon lang sila tiyo sa unahan, apan wala sila mahadlok kaduna sila'y manalaban. Taliwala sa intense crisis sa persecution because of their faith and loyalty to Jesus, lahutay sila tungod kay anaa ang espiritu sa kaisog nila sa papadayon sa misyon. Pero sa dihang adunay COVID-19 pandemic, ang atong pagtuo na luya. Kaniadto sa dihang mikunsad ang espiritu sa unang early Christian community, they were effective in proclaiming the gospel of Jesus because of threefold ministries, threefold strategies. Kanang itawag na to tuha ka ki di, no? Duha ka ki nya di. Unsa may pasabot aning ki di? Una, koinonia. Unsa may ibot ipasabot sa koinonia? Ang koinonia nagikan usa kini ka Grigong pinulungan nga nagpasabot og fellowship. Sa laktod, panaghiusa o panagdugtungay. Sulod sa tulo ka bulan, sa dihang gipakanaog ang lockdown, kumusta man ang panaghiusa o panagdugtungay sa mga magtotoo? Nawala sa kasamtangan ang atong kainit sa panagdugtungay o panaghiusa. Kaniadto, kung magkakita ta, magkumustahay. Karon magkita ta, ilbo-ilbo na lang. Di pa kita makarecognize kay nagka-Christmas ta. Nya kato makarecognize, kato lagi makabayong sa nilaktan og burmas naong og lawas. Kay di man ta ka-recognize, ingon nita taas o garbo o garboso kay wa man gyud makaila. Unya kung napunta sa balay o naata sa public places, dili ta pwede magduol. Ngano man?
Kay basing madakpan ta kay wala nato gi-observe ang physical o social distancing. Ang atong koinonia strategy o fellowship nato nagkahinay. O kini labang atong koinonia diha sa new normal status sa atong kinabuhi magpadayon ni. Obserbahan nato karong June 14. Inigsulod nato sa simbahan, igo lang kita mag-hi-hi, adto na ta sa mga protocol area, manghugas og kamot, alcohol, mga infectant processes, aron ato ta mosulod unya magtinan-away na lang ta. Ya, ini ko magsimba mo gawas, wala na'y kumustahay. Nagpasabot mga igsoon sa new normal ang atong koinonia, fellowship, panagiusa, panagdugtungay, muhinay. So, unsa may tabo nato kung magkahinay ang atong panagiusa o panagdugtungay? Murag muhatod sa panahon nga dili na nya ta suod. Nya mahadlok ta nga mo makiglulabiho sa atong mga igsoon kay basyon niya inig-ubo na to, inig-sikma na to, unya mahalok tag matakdan. So kini nga mga sitwasyon sa sigutanan makaluyag yun sa atong koinonia. No? Makaluya. Unya bisig gusto ta mo hangop, dili pwede. Dili ka. Ay og doon dire. Kay basig unya og aduna kay secondary COVID. Na may na lang ang tayo og tertiary COVID. Ay lang ng primary COVID. Kay sigurado kitang magkawalan niya na. Ang unang Kristohanon nahimo silang effective sa misyon sa Ginoo because of koinonia, fellowship ug panagdugtungay. Ikaduha, nahimo silang effective sa ilang pagkinabuhi kang Kristo tungod sa kirigma. Ang kirigma o sa kini kapulong Grigo nga nagkahulugan og proclamation, pagsangyaw, pagwali sa ebanghelyo og maayong balita. For the last 3 months mga igsoon, wala na gyud tay face-to-face proclamation. Kay bawal man. No, bawal ang pagwali nga naay maminaw. Wala na tay face-to-face nga proclamation. Ang technology sama sa Facebook, sama sa atong cellphone, sa atong tablet, sa atong desktop, nahimo na siya karon nga baog tiil nga mapadayag ang pulong sa Ginoo. Ang problema lang di nato kayo makuha nya labi na kay bungol-bungol nata kay ang atong Panginoon nakataas na, hinay ang volume sa atong cellphone. Unya magloading pagyod kay walay hinay ang internet connection. So ang proclamation of the gospel medyo na preclude, no? Na kuan na to, muna ang ubang nga adto na lang ta sa gihimong wali sa pastor kay maklaro ditso pa kaysa maminaw ta sa online streaming. Unya wala na kita makaadto sa atong outreaches for the last 3 months. Ang atong mga mission centers, ang atong mga lugar diin ato ta magsangyaw ato sa nabiyaan sa kasamtangan. Labi na sa mga outreaches, congregations nga anaa sa poder sa atong conference, wala gyud madtui. Kumusta na ka ang atong mga kaigsuonan didto sa hilit nga mga dapit tungod kay wala may internet connection o wala may face-to-face proclamation of the gospel. Apan bisan ni ana mga igsuon ko dagang Kristo, wala gayud mawala ang atong kadasig sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Ang atong charismatic element of proclaiming the gospel mao pagyud gahapon ang pinakagamhanang butang nga kinahanglan himuon sa atong kinabuhi
Tungod kay anak kita sa usa ka sitwasyon sa kinabuhi nga ang Pentecostes mao ni ang panahon diin atong gamiton ang atong mga abilidad. Ingon nga gibalaan sa Ginoo aron ang pulong sa Dios mapadayag. Kaniadto sa unang Kristohanong katilingban kung sila magwali, dagmalan sila, bunalan sila. Kita o matabunali karon, gibunalan lang ta sa gamay sa COVID-19. Gamay ra ganing bunal, wa na ok na. Mo nata karon sa gibunalan gyapon ta sa gamay nga problema sa COVID, ang virus, ok na ta, di na ta mawali. Mabito atong pag-lockdown, murag pimirong online streaming diri sa simbahan, nasuddan mi diri og pulis, kita na uming daghan pa mi. May gani wala mi mo 20. Kay ni abo pag 20, dakpan ang tulo ka pastor sa CCP Butuan. Kay wala mituman sa protocol o guideline may tungod sa pag-convene o pag-contain sa spread out sa COVID-19. Apan ang charismatic element ingon nga simbahan wala makapugong ang COVID-19. Tungod kay ang gusto sa Dios nga ang iyang mga pulong mapadayag gayud bisan sa krisis sa panglawas ekonomiya o politika sa atong nasod. Ang ikatulo nga nahimo silang effective sa ilang kinabuhi ang gitawag og diakonya o service, pagpangalagad, pagpadayag og serbisyo sa ubang katawhan o katilingban. Usa sa akong nabantayan sa dihang gipakanaog ang enhanced community quarantine. Naghatag mi og liturgy, naghatag og sermon manuscript, unya tiksan ang mga membro nga please be with us in our online streaming sa CCP Butuan Facebook. Unya sa tumoy nito, however, our church accepts your offering and tithes. Natingagin ko kay mas dako pa yung tag-income sa COVID-19 kaysa regular na itong simba. Matinga ko, unya nakataas ang atong income, unya naghambag yung maghatag bugas, bilata o uban pa. Nagpasabot nga wala dito mag-krisis sa ekonomiya. Ang ato rang krisis ang kahadlo kay matakdan og COVID-19. Mao lagi nang dinood. Og hangtod karon nakataas ang atong income, pero ang amon nabantayan nga kung maghatag mi og tulo ka Domingo nga sermon o manuscript, nagagamay ng income kay tibo man guusbo nato ang pamaagi. Mga igsoon, despite sa krisis sa ekonomiya o pagtuo, wala kita magkulang sa atong diakonya o service nga pagkinabuhi. O gani natin mga kaigsunan nga nagahatag sa ilang kwarta, nagpaabot og mga in-kinds aron pagayuda sa atong mga poorest among the poor members o bisan diha sa atong mga kaigsuonan. Mga igsoon ka Kristo, hangtod karon og sumabot pang mga buwan og tuig, wala ta masayod kung unsa ang dagan sa atong kinabuhi. Sa new normal, masinati nato nga siguro magampo ta nga ang atong Pangulo, ang atong pagamahanan tungod kay wala na may kwarta pundo sa atong nasod unsaon sa pagluwas sa ekonomikanong kahimtang sa atong nasod, ato ma-anticipate nga ato na severe economic crisis sa umabot pang mga katuigan. Sa ato pa kung adunay severe economic crisis sa atong nasod, ang ato usab nga diakonya o service oriented institution mapiktuhan usab. Gani daghay mga pastor karon, daghay mga pari karon nga naglisod gyud ngano man naang wali pero wa may musod nga income tungod kay adunay krisis sa atong mga kaigsuonan. So tanang aspeto sa atong kinabuhi, sa edukasyon,
sa pagtubag sa atong pisikal nga giginahanglan sa tanang mga butang nga atong giginahanglan mapiktuhan gyud kini og posible ang atong diakonya o service o pagpangalagad o pagpadayag sa serbisyo sa ubang katawhan sa atong katiligban mapiktuhan usab. Mga igsoon ko ka Kristo, taliwala ni ining krisis sa atong kinabuhi. Gipahinumdman kita sa pagpahinumdom kanato nga kita gibalaan na sa Ginoo. Ang gibalaan na kita sa Ginoo pinaagi sa iyang espiritu. Kung kita gibalaan na sa espiritu sa Dios sa kaisog, nandili kita mahadlok bisan sa krisis nga atong giatubang karon. Mga igsoon ko kang Kristo, ang koinonia, fellowship, panagdugtungay, panagiusa, kirigma, proclamation of the gospel, diakonia, serbisyo, pag-alagad, utahas sa iglesia, nagkahuhuyang tungod sa krisis sa atong nasinati karon. Apan taliwala niini ang pagsaulog sa Pentecost season, naghagit kanato nga dunatay balaang espiritu nga nagahom kanato o ang iyang pagahom o pagmando wala gayoy pagundang o hangtod kini sa kahangturan. Ang atong statement of faith nagkanayon. We believe in the Holy Spirit guiding and empowering the believers to understand and live out their faith in Christ. Taliwala sa COVID-19 pandemic, ang balaang espiritu naglihok o nagbalaan kanato sa pagpadayon, sa pagpaligon sa atong pagtuo, pagpaligon sa atong katilingbanong kinabuhi ug pag-alagad, o padayon sa pagligon kanato sa pagkinabuhi diha sa pagkamailampuon, o naghatag kanato sa kaalam, sa pagtudlo kanato sa paghimo og maayo, dili dautan, paghimo og maayo og kayuhan, alang usab sa tanang katawhan sa katilingban og sa kabuhatan sa Dios. Ang teksto nga atong gibasa og gipapalandungan karon naglasig kanato sa pagpadayon sa pagkahamtong sa atong pagtuo kang Kristo. Dili nato tugutan nga mabalik kita sa unang ang-ang o sa naandan nato nga pagkinabuhi og pagtagad ingon nga Kristohanon, kundili magpakahamtong kita sa pagpadayon sa mga buluhaton tungod kay gibalaan kita sa Dios alang niini nga mga gibuhaton. Gipili o gitawag kita alang niini. We are made by God to serve. Muna gingon sa kanta, we are made for service. Gihimo kita sa Ginoo alang sa pag-alagad. Taliwala sa krisis sa panglawas, sa pagtuo, sa ekonomikanhong kahimtang sa atong kinabuhi. Dili kita mahadlok o mabalaka, kay ang espiritu nga niya kanato, dili espiritu nga kita mahadlok, kundili espiritu sa kaisog. Kaisog sa pagbarog sa atong pagtuo, nga malahotayon gayod, hangtod sa kahangturan, hangtod sa daganan. Og mo kini giningon ni Pablo, I have finished the race, I have a good fight, no? Kanang ingon nga, stand firm in the faith, finish the race, and fought the good fight. Mao ni ang gikinahanglan nato ingon nga mga magtotoo. Dili kita moundang sa pagpaligon sa atong pagtuo hangtod sa daganan og pag-alagad sa Dios o pag-alagad sa atong isikataw, pagatiman sa kabuhatan sa Dios, pagbuhat sa kangayan o justisya, pagkamatarong nga walay urong. Kasi walay urong, walay pag-undang, hangtod ang paghari ni Kristo sa kalibutan, manaa dinhi kanato. Sa katapusan, I would like to invite you sa usa ka mensahe
according to David Makaslan in his sermon compiled in Daily Bread, nga nagaingon nga taliwala sa krisis sa kahimtang sa atong kinabuhi, as followers of Christ Jesus, we must always doing good works, helping others, giving and serving in Jesus' name. These are to be our way of life. They are not optional activities for the believers. This is our mandate. But the very reason why God has given us life in Christ, in this changing world, in this precarious situation of our lives, God has called and empowered us to pursue life that reaches out to Jesus and to honor Him. Og mao ni ang giingon sa Ebanghelyo sa Mateo 5:16, let your light shine before others, that they may see your good works and glorify your Father in heaven. The celebration of Pentecost is a season where we can confirm the empowering of the Holy Spirit in the church, in the lives and deeds of Christians. The church continues its life and work of the saving work of God in the world, because there is a comforter, a sanctifier, and a companion to help us in the tasks that we are engaging. Yes, it is true, there is a health emergency situation that proclaim us to continue doing the ministry and mission of Christ, but the Holy Spirit is available, immanent, and as a body of Christ, as available to take part of God's mission to the world. Gibalaan kita sa Ginoo aron ang misyon sa koinonia, kirigma, o diakonya, ingon nga mao'y gahom sa pagligon kanato aron ang pagdasig sa balang espiritu o ang paghali sa Ginoo pinaagi sa balang espiritu matuman gayod pinaagi sa iglesia. Atong panginaot nga ang atong pagsaulog ingon nga birthday sa simbahan, kaya ang Pentecost birthday man sa simbahan. Dili lang ta maghudyaka, kay niya na ta sa modified general quarantine nga gitugutan na ta nga maglakaw-lakaw. Apan kinahanglan ang atong pagsaulog di lang simpleng pagsaulog, kundi i-renew ang atong commitment, ang atong koinonia, kirigma o diakonya nga misyon o buluhaton sa Ginoo mo'y mohari sa atong kinabuhi. Ang Dios sa gugma, kaluoy o grasya, magahari kanunay kanato nga tanan. Sa ngalan sa Dios nga atong Ginoo. Amen. Ang atong mga halad mo'y timaan sa atong paghigugma sa Ginoo ug sa iyang buluhaton. Ipadayon ta ang pagsimba kaniya pinaagi sa paghalad sa atong mga saad, ikapulo ug halad pasalamat. Maghalad kita sa Ginoo uban sa kasing-kasing nga malipayon. Great unmoved
oceans steam, my faith will stand, and I will call upon your name, and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hands will be my guide. Your feet may fail and fear surrounds me. You never fail, and you won't start now. So I will call upon your name, and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. I will call upon your name, and keep my eyes above the waves. My soul will rest in your embrace. I am yours, and you are mine. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above the heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Iusahan ta ang pagampo. Salamat, O Dios, sa kinabuhi nga imong gigasa sa matag usa sa imong mga katawhan ug sa imong gisangkapan sa tanan. Amo kining gihalad sumala sa talento nga imong gihatag kanamo. Panalangini kami uban ining salapi nga among gihalad karon. Gamita kami sumala sa imong kabubuton. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa isang ating
Magkasaulo kita karon sa balang panihapon sa atong Ginoo. Nanginaot kami nga ang matag panimalay andam na sa ilang mga simbolo sa dugo ug lawas ni Kristo o sa atong mga communion elements. Kita magkasaulog karon sa sakramento sa balang panihapon sa Ginoo. Ining talad sa Ginoo bukas alang sa tanang Kristohanon apan kinahanglan nga way bisan usa nga moambit nining balaang simbolo uban ang kasing-kasing nga dili mahinulsulon o walay pagtuo kang Kristo. Busa, duol kamo nining tala, dili tungod kay gipugos kamo, kung dili tungod kay nagkinahanglan kamo. Duol kamo, dili aron pagpaila nga matarong kamo, kung dili aron sa pagpaila nga kamo kinasing-kasing nga nahigugma sa atong Ginoong Hesukristo ug nagtinguha nga mahimong tinuod niyang mga tinun-an. Busa, sa magapamalandong kita sa kadako sa mga kaayuhan nga giandam ni Kristo alang kanato, nining pagpakigambitay karon, magaampo kita nga ang Dios nga Amahan sumala sa kadako sa iyang himaya. Magaligon unta kanato pinaagi sa iyang espiritu aron nga si Kristo magpuyo sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo. Magampo kita. Amahan namo, nasayod ka sa mga tinaguan sa among kasing-kasing ug nagahatag kagahom sa mga huyang. Dawata ang tanan nga nagasimba dinhi karon bisan man sa ilang mga panimalay. Dasiga kadtong nagadayig kanimo ug pamation unta sa tanan ng imong pulong. Sa among pagduol dinhi niining sagradong talad sa handumanan nga balaan, ipaduol kami pag-ayo sa among nabanhaw nga Ginoo aron nga hakatagan niya kami og bagong panan-awon ug dugang panggahom ug gamiton kami alang sa mga dagkong katuyuan sa iyang kingharian. Amen. Mga igsoon ko kang Kristo, gibuhat nato kini pinasubay sa mga sugo sa atong Ginoong Hesus aron paghandom kaniya sa gabi sa pagbudhi kaniya mikuha siya sa pan human siya makapasalamat nini gipikas-pikas niya kini ug mingon. Mao kini ang lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo. Kaon kamo niini sa paghandom kanako. Kasamang paagi kuhasab niya ang kupa. Mao kini ang bagong kasabutan sa iyang dugo. Inom kita niini sa paghandom kaniya. Kay sa matag kaon nato nining pan ug sa matag inom nato niini nga kupa, atong gisangyaw ang kamatayon ni Kristo hangtod sa pagbalik niya. Dunganan nato ang pagmanagambitay sa tinapay ug dugo sa atong Ginoo. Magampo ta. Mahigugmaong Dios, among gihalad kanimo
ang among kaugalingon, ang among lawas ug kalag, ingon nga espirituhanon, balaan ug buhing halad alang kanimo. Nagampo kami nga kaming tanan nga miambit nining balaang panihapon, makakaplaguntas sa kalinaw nga imong ihatag dinhi niining dapita ug sa matag panimalay. Tungod kang Hesukristo nga among Ginoo, kinsa uban kanimo ug sa balaang espiritu, himayaon ug daygon karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Manindog kita ug atong awiton ang himno sa pagpanugyan. Ang tanan ako itugyan ka, Jesus ihatag ko. Higugmaon sa ligan adlaw-adlaw sundon ko. Kinatugyan ko akong tanan, ang tanan human luluwas kinatugyan ko. Ang tanan ako itugyan imo, Jesus ako. Sa Espiritu manduan ang tanan nga lakang ko. Kinatugyan ko akong tanan, ang tanan human luluwas kinatugyan ko. Ang tanan ako itugyan sa diilan ni Jesus. Kahilayan gitalikan o dawat ako, Jesus. Kinatugyan ko akong tanan, ang tanan human luluwas kinatugyan ko. Ang tanan ako itugyan o anian na ako. Unon mo ako sa gugma o sa panalangin mo. Kinatugyan ko akong tanan, ang tanan human luluwas kinatugyan ko. Aniya Dios ang among mga kinabuhi. Among gitugyan diha kanimo ingon nga buhing halad. Diha sa mapadayonon na among pag-alagad kanimo ning buhat sa pagsimba, sa pagampo ug pagsangyaw sa imong mga balaang pulong. Salamat sa imong pagmahal kanamong tanan ug salamat sa imong pagpahinumdom kanamo pinagi sa imong balaang pulong
nga ang pagahom sa balang espiritu sa among kinabuhi. Itugot o Dios maghatag og kadasig, kalipay diha sa pag kinabuhi nga diin magahari ang panagdugtungay fellowship o koinonia. Makabaton kami kadasig sa padayon nga magasangyaw sa imong balang pulong aron ang ebanghelyo sa kaluwasan, kaayuhan, kadagaya magaabot sa tanan nga katawhan. Ug ang madasigon og malahotayon nga pagpamuhat, pagalagad sa katawhan, labi na sa mga nagakinahanglan, maagayod ang mahimong pamaagi sa among mga pagkinabuhi. Aron pinaagi niini mapasidunggan ikaw o Dios ug malipay ikaw nga magasud-ong kanamong tanan sa among pagkinabuhi ni kalibutan, taliwala sa kapeligruhan, taliwala sa mga kakuyaw, taliwala nining COVID-19 pandemic. Labaw gayod ang imong presensya, Ginoong Jesus nga mo'y naghari sa among kinabuhi. Salamat ini nga takna sa pagsimba, hinaot nga kini nga among gihalad nga pagsimba, dili mulabay nga kawang sa among kinabuhi, kundili maghatag kini kahimayaan diha kanimo, ug maghatag kanamo og dugang kalig-on sa among mga pagtuo ug pag-alagad. Tabangi kami o Dios, kaluy kami, ug itugot nga ang paghari sa balang espiritu kanunay matagamtaman sa tanang katawhan, di lamang kanamo kundi sa tibuok nga kalibutan. Dalaygon ikaw nining nga takna sa magatapos kami nining nga pagsimba, hinaot ang among kinabuhi padayon nga makabaton sa kalipay, kalinaw o grasya gikan kanimo. Dawata o Dios ang among mga pagpasalamat ug dunggang among mga pag-ampo. Ug ang Dios katinubdan sa kalinaw, tinubdan sa kaayog mga panalangin, diha kay Hesukristo nga atong Ginoo ug atong manuluwas, siya magapadayon sa pakigkauban kanatong tanan, bisan karon og hangtod sa kahangturan. Pinagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen ug amen. Maayong buntag kanatong tanan. Happy Sunday to everyone, and to God be all the glory.